Di man kaya sila ang mula pamatian yang nem ko mo. Ningon tumbagan na namin. Spot. O kung sa pamaya itong dugayan, manguha na tagtakubo. Umaga? Saan takubo pa? Natakob sa kanang baso ka. Karang gaya. Eh nani kanang dako-dako dagat. Mangita di mo kuhan nga magkasudan mo? Oo. Kanang mo ito. Diskarte. Oh, diskarte. Sa kanang mo gatumbar nga bato. Nani ka naman sudan. Wala na. Pakiton ta mo. Narararara si ito spot. Kenen yung nakita ng murag kume. Kenen. Murag limatok. Gol ka rin. Makaon na pre, di natay. Ya muna siya kitawa kong takubo. Kaya yung takob manis ba to? Nani na pagkuha mga troya? Mamilit ba na siya sa mga kutikol sa bato? Ligwatan ro dai daraw. Muna siya kayo. Ay, adi kuha na ni. Ah, mura mo na siya robot. Mura siya robot ha? Robot. Atay kami dire, naluya mi dire ligwata yaning robot. Ikaw dadon, unsa may panguha ning dadon? Tidak ka na, kung niyo kayo magkaon kaya, kamura mo nagbato. Kaon ni ay. Kada pre ba? Sa ko asa ta pa daw ngitag sudanon. Ay ka, magpuyo ragi ka. Ang imo ba, ang subot ragi mo. So, sige na kag pananaw. Hindi ta kay kaliwa man. Ug kakita ka ro. Jabat ka daro. Sayo na kay paitan mga soy dray. Lah, ang imo da do. Napundok na. Karon mga joy tara. Ay, karon mga joy tara akong buha karon. Aman ba? Gabi ko nang luto ka mo to ko si ano. Muha ka nang kuha? Oo. Sige ron kag patong bato, wa kay kuha ay, muha na. Alam mo kita to kay nakakuha ko na gipaluyoran ako. Dili na mga choice sa dagat na mo kay isang hilamos mo lang pumuti ka na. Titingnan ko na to. Yo. Allah. Magkita gina ko ba? Nga successful yun. Okay. Iya mismo. Mura naman ko Gerard de Berset. Ayaw ko na sa mundong ito. Gusto ko na bumula sa mga mundo ng mga limaw. Mga toy. O diya na mo kaya to sa amin. Kita ka na tayo sa pamaya to dugayan nga. Tumabaw naman yung balde. Kung pa mga to ganon nga. Maksubad naman eh. Ano na eh. Oo. Kaya paligisod pa may nagpagawas ka ng daliktrop. Oh mga tao, ato na naibobod ang atong takobo. Okay na mga tao, sa mga talugayon na ito ng haunon. Yo, what's up mga chip for this video? Mag-chip na sa atong alias robot, tara. Kuko na sa kanpat bayo ba. Ato mo tayo, crispy fry. Human, ato na kumutong kadali. Ha? Limpyo man, limpyo. Ay, anak ka ng country na. Lukok ko no. Huwag ka na mga choy, magbuhat na taong sos. Malintanan basta atong vitamins din lang. Tara. Oh, grabe naman. Sunod, ato sa ukayon ha? Hanga to? Oh, sunod, atong patrawan kang Boss Carlo. Talawi Boss Carlo. Ano ka po mo dito? Ilawon na. Putday. Okay na tong sauce mga choy. Oh, sunod mga choy, ato na ilolon, mag-cooking show na ta. Ito sila ka na to. O mga choy, okay na ni kay nagpiti-piti na ato na ni haunon. Oye. Grabe. Mga choy, ay mo naginulimot. Grabe sa choy. Mga choy, bobo na. Maugangan sa datong na ako. Ngayon ko nagyag-buyag-buyag. Yan, yan. Jadi munyo ra man ang sili ha. Akong entre. Lo. Fireball. Sili demonyo. Pagwapo ba? Pagwapo. Suway ko na siya. Nah, sunod mo. Jembakan natin kilid.
Sikan pa No. Tara. Siya yung lawan. Ikaw ba hinilay tingog? Sa? Oo, grabe skiing gitu. Allah. Favorite ba ang demonyo? Boy ka dun, no rice. Sige. Wow! Di man kaya sila ang mula kementerian yang nanya mo kung may nga sumbag ka na naman. Takaw. Apple boss ay. Oh! Lady ka! Wow! Big shoutout sa Muang Whitey! Yay! Shout out tayo! Chris Joey Biluria. Shout out! Ana Marie Cabilis. Shout out! Oh, Glover Fishing. Shout out! Itzel Magbunwa. Shout out! Lizel Bilarin. Shout out! Ri. Shout out! Nico Gumis. Shout out! Jason Regadio. Shout out! Light AC. Shout out! Bisayang Bisdak. Shout out! Noel Prodente. Shout out! Arya Zulena. Shout out! Gia Puentes. Shout out! Nerben de la Serna. Shout out! Edison Mamuntawan. Shout out! Tito B. Shout out! Brex 140 TV. Shout out! Lolo Bron 20 Shout out! Boracay. Shout out! Mike Injen Asmar. Shout out! Arturo. Shout out! Marvin Mir. Shout out! Wala na. Oh, sa mga pa ma-shout out di ano? Comment na mo to! Wow!